panahon. Pasagdan kung ikaw nga magtubong sang imong pagmayang nga way pupong. Kalimti kining luha nga sa hilom-hilom kay ugma damlag lalo na kay sa karon. Akang kinitiman nga may adlaw ra unya ang tuman mo kalipay sa kalit lang mawala. Basulat mo ang limbong o panumpa mo baka mahanaw tanan pagmaya. Padayon sa himayang mo karon ang kanitang